Kapin 30 ka mga estudyante sa usa ka tulungaan sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental ang sunod-sunod nga nakuyapan. Human kuno nasudlan og daotang espiritu. Atong sayro ng detalye pinagi sa report ni Just Tony Humamil. Nagkaguliyang ang mga estudyante ug mga magtutudlo sa Kalbay National High School sa Barangay Kalbay sa Usabad Santos sa Davao Occidental. Human nga sunod-sunod nga nakuyapan ang kapin 30 ka mga estudyante niadtong milabay simana. Sagad kanila, mga babae. Madungog sab sa video ang pagtiyabaw sa mga estudyante. Gani katong mga mitabang, nakuyapan sab. Ang uban, gidayungan na lang o gipasakay sa payong-payong aron ipalayo sa lugar. Matud pa, una kuno nahitabo ang insidente. Nakatimaho kuno ang mga estudyante og langsa nga daw baho sa dugo. Ang mga bata nga nitabang nga nihilak kay naluoy sila silang classmate. Sila na po inisunod. Dili na sab kuno bag-o sa maong tulonghaan ang hitabo. Gani pila ka higayon na kuno nga adunay nahitabong susamang insidente. Ulahin niya itong 2018 nga matud pa. Nakatimaho gihapon og langsa ang mga estudyante ug mga magtutudlo. Dayon adunay nakuyapan. Ang giputol nga sanga sa kahoy ang ilang ginatudlong hinungdan karon kay matud nila dunay dili maayong espiritu sa lugar. Sa flag ceremony, naaday babae nga taas og buhok nagdalag kadina og lalaki nga naghangyo nga musulod siya sa iyaha. Pasudlan lang kung maluoy ka kay makiistorya ni Sir Jedario Tabugoy kay nganong giputol niya ang mangga nga wala man ang ilang puloy-an. Nagkadaiyang mga pastor gikan sa managlaing simbahan ang nagtabang og ampo sa mga nakuyapan nga estudyante. Matud ni Pastor Rigid Danganon nga usasab ka magtutudlo sa mga tulunghaan. Nasudlan kuno og dawtang espiritu ang mga bata. Ako nakaingon jud nga dili na gani mao. Pagkahuman ako sunod-sunod na ang mga singgit sa palibot. Apan sumala sa ka college professor sa psychology department sa katulunghaan. Cannot really assess kung ano talaga yung nandoon sa video because first and foremost, malayo kasi ako doon sa lugar na yon. We do not know the nature and the dynamic of the school or the place itself because factor kasi ng mass hysteria yung environment. Okay? Kasi yung hysteria po kasi hindi naman po kasi siya medical term. Yung hysteria po kasi this is something to describe emotions. Gumikan sa hitabo, usa ka semana nga gisuspende ang klase. Apan adlong Lunes, mo pa untay pagbalik sa klase. 5 na sab ka mga estudyante sa grade 7, grade 8, grade 9 o grade 10 ang gitabang nga sagad mga babae sab dihang nakuyapan. Nagpahigayon na sab og misa sa tulunghaan. Bisan dunay nang absent ka mga estudyante, nagpadayon ang klase og kada adlaw na sab kuno nga adunay devotional nga ginapahigayon una magsugod ang klase. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.